Patong ba ito mga bisag utso lang? Ah, but lang. Tingnan po ato. Isa to ka forward no, gapo no. Sa forward. Lugos ng dagan. Kani wala naman ni lahing naman yung tulok bula no, kining mga butong no. Lain na. Alaya na no. Laya na kay na. Isa ka bulag to nga kana mong pambilin. Laos na ang segunda ato. Kato mong gipantistiran mo na puti sunod. Lahing na puto. Pero mas daghan ni sunod dak tanan mo dak Di gani sunod. kaysa karon nga harvest. Okay, kato magungkuan manggod. Mo to nang hagbong tong laya daan. Di sa ka bulo ba. Ginaapay gisuportan niya nga laya. Kining mga photo ta ni lahing na mo siguro ang sunod. Sunod na po na. Wala po na. Kana mo. Dala na sunod na. Lahing na sunod. Itong timingan sa mahal no. Mana lagi ang tani. Ah, di lagi na nga perminti dyan yung kiluwaya. Napagay mo taas pa dyan. Kaya kuan barato gyapon timingan sa barato mga tulo ka harvestan usbon ang schedule service. Oo. No. Kahit kanin po. Ikuan na pod para maka timing sa ba. Oo. Matay ni isang mahal. Pwede ka gyapon. Amot lang kung sa plano niya ni. Depende ra mo ko sa order ni general. Okay. General problem. Magkawas yung klaro. Ano na yan, daga na kaya niya kay katasunod daw, ito mong pangbilin nga kuhan. Nangakaka naman to. Narabag ko yung pangakakan nga, walay bunga. Hinuan na ako. Ay pat sa gyapon. Pero pati ang ligaran. Anak ko daw, wag mo na nakuhaan o, ginuan na. Sana makuhaan na sunod. Ang iban dia daga na ni pangiluan dia ang awan mo pangkuha ang bunga. Sunod na kaya kuha naman to, dugang naman to. Namlay hagdan lagi dito. Anting ni no. Dala kag sundang ya. Wala nabili na ako sundang. Natanggal tong tanan sa bakos. Kami ka dalag kan oy sundang. Ara ta? Ta. Ang gamaya nagkuha sa gasolina. Ha? Gamay Mayroon lang. kayo. Tubel ng motor ni. Wa man ni halo ni. Awa ni halo. Wala na ko na halo eh. Gipon lang ko ni sa ni ka litro. Ano? Pagka sa litro no? Drain gyapon ako ni. Lain ang pula bay kay lain magigtingog makina bay. Naman to'y tote. Naman to'y tote dak. Manto gra kala chino kay ugong tayo ba sa kakahapan diyo. Nato'y tote. Karon no, kasi sa ano kahapon, normal kaya ang nagasan. Gidrain. Ako man tawag gidrain. Kaya naman to'y tote. Doon na no. Oh. Gra hapon ang makina. Tingog bay balik mo na mag-brand new balik. Naman to'y tote ka nagi kay ang gasolina to. Ay tote. Sa chinso man to. Nya gi halo daya gi gasolina. Anong dili sila? Ano to sila sa inyo ha? Ito. Ako nag-ayog ko ano eh. Ako kasi po man sa tingog sa pinaram. Unleaded. Yo, green po no. Nga po sa tobel no. Parehar na sila eh. Pero kuan siya, murag lahi ra bang kuan green. O murag lamang ang green gamay. Dumaora ba sila? Parehar na sila. Kaya pula kay premium man na. Pero mo din original nga pala. Oh pula. Lamang pula kay kuan. Pwede ihalo na magtanduay. Ganit ko may kono, may aso na green no.
Dito na, na. Mga bagya. Oh.